po di mo pagpangurok. Hinaya pa, hinaya. Para ka ng manok sa uban silingan. Dili po makadungog. Abi ni mo kagawad, ako, butan ko nga pagkasilingan. Muna na mahog ko. Butan lagi! Para ba ako mga hayop pangawala? Ikan ni. Ihaw mo yan. Bakit? Nga naman po ka mangurok maka ng manok nga. Kusgon man po ka mo. Tanawan ako manok nga. Apil naman din ha. Ako malang manok nito ron. Basta manok mo si Marco. Ako ang magunda. Oh. Kanang isa? Oo, kanay isa. Ako na. Basig naglaag ramang gunda. Kung sa'yo naglaag. Mga basta mangurok ka mo doon. Manahin. Nalit po taon ni mo pagpangurok. Aron ang mga manok silingan uban. Dili po mo doon. Manong hinayon na ako. Di. Kung hinayon ako pagpangurok ko, makadungog ang manok. Isa kadungog. Kung nakamadamo man ako mga manok. Anak ko na bitaw itong isa ko manok si Priscilla. Dawala. Doon na nakauli. Sige ni mo kurok-kurokon. Natural madamay na si imong manok kay barkada man na sila. Lagi. Pero may lang untag makabalik pa na akong manok. Lain man po Ano kaon ni? eh. Ano ni ba makabalik naman na si Til? Ay sus, lain tayo ilagay. Pero unsaman po ng tiil kung higtat po ni mo. Abi ni mo kagawad, ako butan ko nga pagkasilingan. Muna na mahog ko. Utan lagi. Pero ba ako mga hayop pangawala. Ngano ako may mapasalinlan nga kana. Ego ra mo kamutabang sa imong manok para magbahog ko sa imong manok. Lagi, Apil. ikaw kinudoon. Wala na dayon. Imo na na yung pangmaon. Pagtura kay pagkurok na ako. Sa pangaon. Sa pangaon. Si Priscilla bitaw nawala. Di mo to gikan. Di mo gyapon to kurok-kurok. Ah, kaigat mo si Priscilla. Igat man to. Bati mo to sa liwat. Hinaya ra pagpangurok. Aron ang mga amo manok di po makani dinhi. Kurok. Sambal do kurok. Makanuog na sila kung imura na sila dulon. Mabuang na ni. Tuyoon na ginani mo na ako mga manok. Ngano ako may mag-adjust kung mangurok ko sa manok. Alisan po na ka manok mag-adjust. Ikaw magitagpaagi. Para di ba dungog ang kurok, may paimo nang ipag-headset imong manok. Ipa-headset. Ipa-helmet. Ana ba di ka dungog sa kurok? Wala ako may imong Ay, ipahidsit naman yung para nangyari. dili ka lagi mong manok dire, ipag-headset, ipag-helmet ana. Dapat ko nimo nga porsyon dire nga mangurok ko sa akong manok. Sige. Ano? Halika. Oo, muna diha. Oo, muna diha. Bala diha, bala ka. Dali, Marco, dali. Dili, bala ka diha. Marco, dali ah. Dali. Kurok dire kayo, di ba? O di ba? Ikaw ba? Sunugan ka gid sa natalan na. Dali, sunod sa balay. Sunod sa balay. Mulita. Maimpas ka. Ito anak ni Bulke. Mulita. Sayang to da. Hoy, naunsa ka man inuman ang gibaw nga tong kadungato ka nagpaniugtong. Ate ka. Saan paniugto karon ka na ha? Imo na nabayan karon ay ka na paniugto, imo na nabayan. Pamahog mo ni mo manok. Pag makuha na ka na impas di ka. Okay, kana nakasilingan na gyud tagway ayo. Nana, padi ka kadungog kung mangurok siya. Sige. Ikaw, paglakaw-lakaw na dito ka. Kay aron di ka makadungog. Kinsa magid ang naigamay sa ila? Si Bulkit o ang silingan nila?